Karong Domingo ha, gideklarar sa atong simbahan nga Catechist Day or Catechist Sunday. Atong iampo ang atong mga katekista, apil natong atong mga volunteer catechist o atong mga parish installed catechists. Unsa may buhaton sa mga katekista? Magtudlo sa mga pagtulunan sa simbahan. Unsa may pagtulunan sa simbahan? Ang mga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Unsa may gitudlo ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles? Ang pagpasaylo nga way sukod. Gilingi ay mong tupad ing na nanudlo ka ani sa inyong balay. Kana bang pasaylo nga way sukod, pasaylo nga way dumot, pasaylo nga dili na gyud hinumduman og dili na gyud hisgutan ang mga karaang sala. Naa mo anang kinaiyaha? Wa mo'y ayo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, Propeta Sirach mihisgot kung dili ka, kung magdumot kas imong isigkatawo nya magampo kas Ginoo, dili dawaton ang imong pagampo. Timan-i na ha. Magampo kas Ginoo nya gadumot kas imong isigkatawo, dili dawaton ang imong pagampo. Kana. Nya gibutang pa diri kanang kasuko og mainitong buot maoy mga makalilisang nga mga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni anang duha. Pulos na makalilisang ang kasuko og pagdumot. Aw sana kamainitog buot, kana bang temperamental kay ba o kanang magsigig dumot si kasuko, mga peligro kay na, makalilisang ng butanga, ngano man babag man na sa atong pagsud sa langit, babag sad na sa atong kalambuan sa kinabuhi. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Maluluy-on kaayo ang Ginoo. Maayo ug maluluy-on. Ganahan mong mosunod sa Ginoo o mosupak? Kinsay mosunod, taas ang kamot. Kanang wa mo pataas, mga masinupakon. Ya, dili na mo kasod og langit. Ah, sorry. Hala, ay supak-supak ka. Kinahanglan maayo gyud ka kanunay og maluluy-on. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon sige jud kaluoy nya maayo kaayo ngadto sa iyang bana, taas ang kamot. Uy, unsa way ni pataas ninyo? Di na di mo ron maluoy, di na sad mo maayo sa inyong bana, la maimpirno gyud mo ana. Kaluoy sa asawa, musangko sa impirno. Ah, sige, kamo na lang mga bana. Kinsay mga bana dinhi nga maayo gyud kanunay og maluluy-on sa iyang asawa, taas ang kamot. Arang-arang ang mga bana na iniisa lima ka buok. Ah, mga anak, kinsa dinhi mga anak nga maayo kaayo og maluluy-on sa inyong parents, taas ang kamot. Ah, otro sad mo. Basin sag natakdan ra sa ginikana, no. Ah, kinsa man sa mga ginikanana dinhi nga maayo gyud og maluluy-on sa ilang mga anak, kadang dugay jud kay masuko, taas ang kamot. Ah, pwede na mo mga matay. Jutay ra man sad. Mao na, matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, kinahanglan gyud nga ang Ginoo gitag-iya nato buhi kon patay. Pasabot, ang atong kinabuhi para sa Ginoo, nyag mamatay sad ta naa gid unta sa kamot sa Ginoo. Nya kanus-a man na mahitabo kung magsige tag sunod sa iyang kinaiya, labi na gid ning pagpasaylo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisgutan diri nga dunay nakautang og milyon ka pesos, gipasaylo, Gipapas ang iyang utang kay nagpakiluoy man. Pagsugat niya sa iyang isig kasulugoon nga nakautang ra niya pila ka pesos, iya dayong gi papriso. Wa gyud siya maminaw sa pagpakiluoy. Pag-report ngadtog balik sa agalon, ang gipapas nga utang gibalik sa agalon nga duna nay kasuko nya, gipriso pa gid siya. Kamo karon dinhi nanimba mo. Ako nagmisa sad. Naluoy ng Ginoo nato karon. Tagaan na ta niya sa tanang pasaylo. Papas na atong sala. Pero inig uli nimo sa inyo, magyawyaw dayon kas imong mga anak or sa imong silingan, manglibak dayon ka na, ibalik ginas Ginoo ang silot. Sige, lingiya imong tupad. Ingna sugod karon din ata masuko ha. Ingna. Nya di gani mo sanong sagdaila na siya. Ah, di ba? Nya unsa may sunod kunaan na ning pagpasayloay, kanang magpasayloay na ta nga way limit, 77 times or 70 times 7? Mosunod dayon ang pagtinabangay. Ganahan kay kang mutabang sa usa ka tawo nga wa kay pagdumot. Pero og naa gani kay pagdumot, moingon jud ka, "Bahala nag mga lata ka diha, mirisi kang buanga ka." Di ba? O na, kining atong mga igsuon nga sigig palit og slots dinhi, malangit sad ni sila. Ngano man, wa man sila mohonong pagtabang, wa sila maghambin bag kalagot. Kana man gong mga makasasala, mga igsuon, labi na ginang sala sa kalagot, ang imong kamot mura na siyag maparalyzed, dili na na makatunol og tabang ngadto sa imong isig katawo. Mag-anam jud kag kadaw, mag-anam jud kag kadili mapasayloon. Mo na diring naningil sa utang, iya yung gituok ang nangutang niya kay pabayran. Ngano man, makasasala manggod siya. Tanawa ang iyang agalon nga way sala, ayano kayong gipasaylo ang milyon ka pesos. No? Ang kana gid ang sala. So ang timaan sa way sala, kamaong mohigugma, kamaong mopasaylo, kamaong maluoy sa iyang isig katao. Sa tinud-anay, sa mata sa Ginoo, kitang tanan pulos mga makasasala. Way usa natong way sala. Except lang ni Mama Mary kay gi protektahan man gitos Ginoo. Pero kitang tanan pulos ta sad-an. Gilingi ay mong tupad. Ingna sad-an ka. Ingna. Ingna ba, ingna sad-an ka. Nya mingon sa siya, otro sa ka. Na, siya, oh, pariha ra ta. Nya unsa itong buhaton? Magpasayloay, magtinabangay. So, kining atong slots karon, ako lang ning i-report ang atong halin sa Holy Pads, kaning mga pari nga 3,000 kabuok nga moatin aning atong National Retreat for Priest or NRP, mga sad-an sad ni. Naa sad ni mga sa kami nami mga sala. Pero maningkamot migduol sa Ginoo. Muna tabangi mi nga makaduol sa Ginoo as community karong November 7 to 9. Munang namaligya tag slots nga 100,000 ka holy pads, tag 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na ta og 26,514 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Anaa pa kitay 73,486 ka slots nga available. Oh, tag 100 ra. Mamalit lang mo aning slots kausas usa ka semana, kamong tanang naminaw, perting nindutas atong kinabuhi. Nya sige lang ginig lambo. Nya ganahan man kita aning challenge challenge, hasta ako ganahan sa ko aning challenge. So naataroy bag-ong challenge sa atong Holy Pads, 30 slots challenge. Mopalit mo og 30 ka slots, mao nay usa ka challenge. Nya pila may kantidad na? 3,000 pesos. Unsa man, nganong gi 3,000 pesos man na nato? Pahinungod na sa 3,000 ka mga pari nga mo-attend sa atong NRP. Pasabot, inigpalit nimog 10 slot o 30 slot challenge, imong gipahinungdan og pagampo, holiness, peace and divine salvation ang 3,000 kabuok pari. Nya sa mga panahon sad nga mag-retreat ning 3,000 ka pari, tagaan sa kas Ginoo og holiness, peace and divine salvation. Nya matag panahon nga magmisa ning 3,000 ka pari, maapil sad ka sa ilang benepisyo sa ilang mga misa. Ah, di ba? Tag 1 piso ra kada pari. Adi mo ganahan? Piso. 3,000 lang ka pari. Mao nang 30 slot challenge. Ah, sugod na ta, nisugod man ta ni gahapon, ato ning padayonon. Ato na sa ning iphon pila kabuk mo apil ani. Nya naa pa gyud ta roy nindot kayo nga ipahibalo ninyo. Nag-General Assembly mi niadtong Biyernes. Nag-General Assembly ta dinhi. Nya dunay duha ka importante kaayong desisyon ang gihimo ang atong General Assembly. Una, ang atong pista dinhi, patronal pista karong Abril, ato nang gi-fixed sa usa ka kaning usa sa mga options nga gihatag nato sa atong first decree. Katong atong first decree, duna to'y tulo ka options. Sa may tulo ka options ato? April 5, kung ang April 5 Sabado. Nya kung dili Sabado ang April 5, ang Sabado human sa April 5 mo'y second option. Nya kung maigo og Holy Week ang April 5, ang atong third option nga ang atong pista adto sa ikaduhang Sabado sa Easter. Ana, mao to'y third. Nya human nihangyo ta nga i-fix nato og last Saturday. Nya duna naman sa mga medyo di kay nindot nga tan-awon kay maigo man gyapon ang last Saturday, makuha ra gyapon ang nobenaryo sa kaning Holy Week. So mura gyapon siya mabungkag gyapon ba og last Saturday of April ang atong misa, ang atong pista. So karon sa among discuss-discuss, unanimously approved nga kaning third option sa first decree mao'y atong i-maintain. Permanente ng second Saturday of Easter. Ang tutok mamunako. Ang ato rang timan-an kanus-a ang Easter Sunday. Nya inig Sabado ana, first Saturday. Sa sunod Sabado, mao na ang pista. Murag ikaduhang Sabado sa pagkabanhaw. Oh. Nya kanusa magsugod ang nobina? Inig kahuybis human sa Easter Sunday. So sayo ra kay tibanan. Easter Sunday karon, inig kahuybis, first day sa nobina. Ah, kani malikayan na nato nga dili ta maigo sa Holy Week kay magbalhin-balhin man guning Holy Week. Inig 2025 ang Easter Sunday 20 April 20. Nya ang atong last Saturday nga pista mahimong April 26. So ang atong nobena muso diri sa Holy Week. Ah, dili na ta ka nobena. Ah, mao na ay namog supak-supak kay ang General Assembly may mo desisyon ana. Sugod karong sunod tuig adto na ta sa second Saturday of Easter. Ana, ikaduha nga gidesisyonan sa among discuss, practically na-approve na gyud ang atong fundraising project nga Columbari. Katong atong tukoron nga Columbari kana kay ang mayor, si Mayor Aljo, nihatag naman sa iyang letter ngadto ni Archbishop nga approve siya og mosuporta siya. Si Archbishop Palma sad ning approve sad siya personally nga mosuporta siya. Pero Duna pay mga technical documents nga atong i-secured. So dili usa mo proceed sa pag-construct kay duna pay mga technical documents nga i-polish. Na karon nahukman sa atong General Assembly nga ato na lang bayran ang yuta. Matukod man sa dili, ang importante mabayran ang yuta. Nya okay mo ani. Mao na ang pagbayad sa yuta, atong himuan og special nga gitawag nato investment slots. Investment slots. 140 ni ka slots. Ang title ani, Divine Solutions and Prosperity or DSAP. Nindot, no? Tagpila man ni ang kada slot? 500,000. Anong nangatog mamo diha? 500,000. Unya, 140 ra ni ka 500,000. Nya, kinsa tong mo palit ani nga slot, investment ba ni, atong ibalik ang inyong gipalit nga duna nay interest, dunay tubo. Nya, ang gusto mo nga cash ang inyong dawaton in the future, inigbalik nato, tagaan mo og 25% nga interest nga tubo per annum, kada tuig 25% sa inyong gi-invest. Nya kung gusto sad mo nga tagaan mo og unit sa columbary, mao sa nay atong ihatag adto ta sa atong gitawag og pre-selling price. Ang atong columbary, ang atong pre-selling price naa sa 40,000 og 50,000. Katong pinaka-center sa magbarog ang tao, 50,000. Katong tuas babaw kaayo nga duha ka linya, 40,000. Mao na gitawag og pre-selling price. Ini kahuman na sa columbary, ang katong 50 mahimo na tong 80, ang 40 mahimo ng 70. Mao na atong final finished product or finished ready to use nga price sa atong fundraising. Na karon kung tagaan kag columbary, ang imong 500,000 pananglitan, tagaan ka og napo ka units sa tag 50,000. Unya, inigbalik anang anha nimo, kung imong kuhaon as cash, kadto ng 80,000 nga price mo'y ibalik. Nya kung imo sad nang gamiton, adi na sad na nato ibalik ang cash. Ang columbary unit na maoy ihatag nganha nimo. Sawan, okay mo na? So kinsa ninyo dihay na extra, hatag na mo. Kutob ra ni nato karong September 30 ang atong pagpamaligya ani. Mahurot og dili mahurot ning 140 kabuok, 140 ka slots ra, mahurot nig sa dili, dili na ta mamaligya kay maglikay pud ta nga mag sobra-sobra. Unya kay kinahanglan na nato tagaan og bayad ang atong owner diha sa yuta on or before October. Ana. So paspasan ni natog palit arog mapalit na na nato og di gyud matukod daw tagaan mo yuta. Ana mo diya puyo bitaw. Naagyoy dili ni masayang ang inyong kay investment man eh. Nyag mo sobra, di lang sa to ipasobra kay og di nato mahatag ang kanini ang cash, at least ang yuta. Pero kaya ra nang ihatag og balik ang cash. Importante ato na dihang mapalit, ngano man tungod kay gigamit na nato o gamit kay na nato. Kung maadto pa na sa lain, maproblema ang ato dinhing lugar kay sirad ana diha, way siguro din ana paagian. Kana ra bang yuta ni sod ra ba nag mga 2 meters dinhi anang atong agianan, ila ng koralon, adi na ta kalibot diha, no? Kung yung tutuki tininood ba ning ako. Mao na ipamaligya na ng inyong balay, unya i-invest na dire. Ipalit aron ikakarong September 30 makabayad na ta, ha. Mo nay atong pangandoy. Unya, i-negotiate lang ang inyong pag-apil aning atong investment slot nga DSAP nga rinako ako ngan Father Crescenciano Ubod. Kamong mga online parishioners o gusto mong moapil, ako mo kontaka sa akong number 0906-536-3746 or ari mo sa atong sekretary, si Remedios Ocaba, 0955-7632080, or atong head sa finance, Brother Bernardo Jacobi, Brad Loloy, 0905-288-5131, or sa atong accountant o treasurer dinhi sa atong parokya, si Hinara Laborte, 0905-440-4685. Ako lang ning gihisgutan karon tungod kay bunga ni sa atong pagkaliwat sa Ginoo. Way hunong nga pagpalambo sa kinabuhi, way hunong nga pagtinabangay aron ta mulambo, di ta mag-iyahay. Niya kay niya may mga opportunities atong tabangan para sa simbahan, dili ni para nato. Nya sa mata sa Ginoo, kitang tanan mahimo nagyong iyang tinuod nga mga anak. Manindog ta.